May gabi, mga igsoon. So, ang topic na ito karon ni kaupat kasugo, no? Honor your father and your mother. Exodus chapter 20, verse 12. Honor your father and your mother, that your days may be long upon the land. So, mas mutaas na itong kinabuhi kung atong ipasidunggan ang atong ginikanan, no? In relation sa atong topic last week, make the Sabbath holy, about Eucharist, ato na hisgutan. So, nala ko yung picture yung pakita. Kaniadto, file photo sa kaniadto. Kung maglakaw ang pare, maadto sa mga panimalay, maabdala sa Blessed Sacrament, maghatag o Holy Communion, bisag asa, ang mga tao magluhod yun, bisag kalapok. Grabe ang ilahang veneration o sa Holy Eucharist, no? Karon nagkakuha ng mga tao ron. Wala laylodhanan sa mga mall, di na maluhod, no? So, mo natong isulti ang rubrics sa atong liturgy, even without kneeler, we should kneel. Excuse katong mga may edad na, no? Katong na mga arthritis. Okay. So, the fourth commandment tells us to love and respect our parents, to obey them in all. So, ato siyang tumanon ang tanan nilang sugo, basta dili lang sinful, no? Dili dautan ng mga sugo. And tabangan nato sila kung nanginahanglan in times of need. So, implicitly commanding them to be worthy of the love and respect which the children are required to give. So, what's the meaning, ane? Meaning, it goes without saying, automatic, nga, dapat sila respetuhon, dapat sila, karapat-dapat po sila nga respetuhon. Meaning, magparespeto po sila. No? Dapat, worthy po sila sa respect and love sa ilang children. Dili kay tungod kay parents sila, mukuman sila og respect pero dili pud sila respectable, no? So, respect should be earned. Implicitly commanding them to be worthy of the love and respect. Okay. The fifth commandment is not just about parents, no? Love your parents. Ang fifth commandment, kasuguan kini bahin, it encompass all things about authority, no? So, otoridad, dili na siya parents sa anak, kundi anak sa parents, igsuon sa igsuon, no? Principal, maestra, respect of authority. If you do not respect authority, like your teacher, you don't respect your principal, you don't respect your boss, your imuhang kwan, o ang relationship man pod sa boss o sa iyahang mga workers, no? Sa iyang subordinates. So, it involves every authority. Why? Because all rightful authority comes from God. So, sa pagpadagan sa Ginoo sa kalibutan, dili niya pwede nga siya tanan diri pati ang barangay kapitan hilabtan niya, mayor siya. Iyan na nang i-assign sa katawhan na ay istruktura ang katawhan. So, iyan nang, di ba sa una sa Old Testament, mayroon doon yun, mo-anoint siya og king. No? Na siya i-assign. So, mga tanan nga rightful authority, mayor, governor, all authority comes from God. Gipaambit niya ang iyang authority. So, kung ikini makatarunganon nga otoridad, dapat nato tumanon, respetuhon, and follow. Because the fourth commandment is not just about respecting your parents. If you disrespect your teacher, if you disrespect your brothers,
you sin against the fourth commandment. Amen? So, whether be a parent or a civil ruler, religious superior, appeal ang religious superior, their authority is from God. No? So, the obedience you give to them is the obedience you give to God. That is why, dili na siya ngayon, okay na ni, kay barangay kapitan na ni. Kanang ang atong pagtuman sa balaod. If naay balaod, dili mag-jaywalking. Nga, mag-jaywalking ka. Nakasala ka sa balaod, nakasala po ka sa Ginoo. It could be venial, it could be mortal, it depends, no? So, naay mangutana, sala ba ang swertres? Ang tubag, illegal ba na siya sa balaod nato? Illegal. So kung illegal sa balaod nato, illegal po na siya sa Ginoo. Bisag sa imong tan-aw dili siya sala. Okay? Kung unsay illegal sa Ginoo, sa balaod, illegal sa dito sa Ginoo. Pero na siya limit. Okay, na siya limit. So it follows nga ang superior na ay gibutang diri grave obligation. So may binisaya sa grave, grave. Joke. So seryoso, no? Seryoso nga obligasyon. As agents, partners of God, to be faithful to the trust that God has placed in them. Meaning, ang parents, dako kaya ang obligasyon. Dili lang kaya, enjoy ta, dapat respeto mo na mo. Automatic, no? Makangingidlas nga accounting ang isingil sa atoa sa Ginoo on the day of judgment. No? So, for parents, it is a sobering thought. It is a humbling thought, no? To contemplate the strict accounting that they will have to render one day to God for the souls of their children. That's why, dili tiyaw-tiyaw. Dili tiyaw-tiyaw ang parent. Kaya dili lang yun enough na mapaskwilan nimo sa college, na pakaon nimo, paninglan ka kung unsay nahitabo sa kalag sa imong anak. You have to render an accounting. Mag-accounting mo sa Ginoo. Asa na imong anak. No, one day, naay nang umpisal kay Padre Pio. Nga si Padre Pio is gifted sa Ginoo, na siya gift nga makakita sa sa future, sa spiritual things. Nangumpisa lang babae, nanay, gigukod niya, pagawas, sabaan niya. Kitawag niya murderer. Murderer. Tingalang bayi, pagkaugman, ibalik ang bayi. Father, ganun kasabaan mo ko nimo, gilakad mo ko nimo. So may akong ibuhat. Kaya nakita na ako, my dear, sa vision, ang imong anak. Kaya gipasagdan lang nimo sa ilahang immoral life. If I'm not mistaken, na impyerno or padulong sa impyerno. So, kung ang imong anak may impyerno, you are a murderer. Dako kayo mong tulbagon. So, that is why ayaw sulod o kaminyoon dali-dali kung dili nimo kaya ni. Because grabe di ay ang paningil, dili enough nga napaskwela na to sa mahal, nga eskwelahan na itong anak, na sila dakong sweldo, na sila sa posisyon nila, manager na sila, dagko na ilahang sweldo, paninglan ka. Kung wala kay gibuhat, bahin sa ilang espiritual, peligro ang imong kalag. Okay? For example, biyaan lang nimo imong anak, bilin lang nimo sa balay, kay mo trabaho ka, bilin nimo diha, wala kay proper endorsement, abot nimo sa balay, pasagdan lang imong anak, dalhon nimo imong problema, ang imong sapot. Puros lang ka wala na kay bilin lang nimo sa yaya kanunay, wala na kay personal nga pag-atiman. Bad influence sa imong parents, sa imong anak, no? Ang imong mga bisyo, makita sa imong anak, mag-inom mo sa balay, makita sa imong anak. Mga away ninyo sa imong no? Away nimo sa imong asawa, bana sige na mo giyawis tubangan, which is a scandal. Bad example. You have to give an account for that. To raise your child, mo na responsibility in a peaceful
happy and Christ-centered home. O na itong responsibility. So we ask ourselves, is our home peaceful, happy, and Christ-centered? Oh, that is the business of our life. So what are the principal duties of parents towards children? So natay principal duties. First of all, physical care, food, clothing, housing, medical care as needed. So, basic na, required ta, nga ato na siyang ihatag sa atong anak. So, dili ta di ay magdako na ikaw gipatutoy ta ka, ipakaon ta ka, dili na itong pwede buy-buyon sila. Nga naman, automatic na, kinanglan na ito na ihatag sa ilaha, dili na imo paninglan nga gibuy-buy. Nga naman, kay ikaw, wa po ka buy-buya sa imong parents. Kung ka, gibuy-buy man po ko, so buy-buyon po ta ka. So, automatic na siya. No? Dili nato na sila paninglan, na. Physical care, food, clothing, ato na. O nakita yung responsibility nga padakoon ng atong anak nga naay nga good citizen. Kanang ganing tarong, dili kay labad sa ulo sa sosyedad, nagpabadlong lang, permi lang ka, kuan, ipatawag. Normal naman na ipatawag usahay, no? Para sa atong, kuan, isa ka parents, ma'am, ikaw ba ang nanay ni, kuan? Ay, ang tatay, ikaw ba itong tatay ni Philip, ang bata? O, ako. Ipatawag ka, ma'am. Ay, sir, kay nagpabadlong ang imong anak diri sa eskwelahan. Magpabadlong man po na siya diri sa balay. Madagay, tamog ipatawag. Pabag na po siya. Joke na to. So, dapat good citizen, useful, self-supporting, intelligently, o patriotic. That is our responsibility. Ang atong anak will be good citizen. O responsibility nato ang intellectual development sa atong anak. Naisumpay diha. And as finances will permit. So dili kinahanglan nga ipaskilahon gid imong college ang imong anak nga makasala ka kung dili nimo paskilahon college or sa mahal. Kay kung asa lang taman ang imong kakayahan, no? As finances will permit. At least basic education. Elementary, high school, no? Depende. So, sa una, stricto kayo ang Catholic books. So, this is taken from Leo 13. Sa una, required gid ka. Sa una. Strict gid sa una nga you have to send your children to Catholic school gid. So, kung dili nimo ma-send sa Catholic school, magngay kag permiso sa bishop or sa pare. Pero karon, giluag na siya ng disiplina. Because ang kasagaran sa Catholic school karon mahal. No, mas barato ang public school. No? So, as much as possible, pero kung dili gid kaya, so dili ra gid ka required, no? Catholic school, why? Because ang ginatudlo diha. Pero naay saying diha si Bishop Fulton Sheen, because rampant na karon ng kadaghanan sa mga Catholic school, especially sa Amerika, mga heretical ang mga tudlo, usually ang mga madre nga naa mga dissident mo na nga instead nga maka-learn ang mga students og maayo about the faith, na destroy ang ilang faith sa Catholic schools. That's why na I saying si Bishop Fulton Sheen, if you want the faith of your children to be challenged, to grow, send them to public school na lang. Because sometimes naayuban nga Catholic school imbis maayuhan. For example, Ateneo, no? Ateneo is ang ilang mga professors is very liberated. Teachers themselves, professors themselves at Ateneo, sa Jesuit school, would teach RH, artificial control is okay, liberation theology. Diha pa makakatuon og daghang mga atheist diha. No? Na ganito usa ka very conservative nga tao. Nga dapat gani, no? Sobra na punto siya. Nga sulti dapat kung ang anak ipa-enroll sa Ateneo, mortal sin, sobra na po.
Sobra na pod. Pero namin ko, ang yan ang iyang stress nga, grabe ang Ateneo is very infiltrated with modernist nga mga teachers. Sa Lasal, sa una, no, brothers, Lasal brother, nag-teach dito sa Bacolod, dito mga nag-graduate. Naikatudlo dito sa high school nga, masturbation is not a sin. No? So be careful. It doesn't mean nga Catholic. You have to study sa imo on your own so that sometimes kung naay mga tao manudlog sa iyo, dili ka malinlang. So, ang bata, ang atong anak is made for eternal life, no? So, important yung kaanin nga duty nato because ang atong anak pang eternal, pang eternity. First obligation sa parents is to baptize as soon as possible. So, as early as 2 weeks. Kaya 2 weeks, pwede na siya madadala. Not more than 1 month. So, more than 1 month is a serious sin already. Depending. Kung inosente yung ka, o kabalo, pero ang imong pagkawala kabalo, tungod po sa imong pagkatapulan sa pag-attend ng katikism, so, punan nimo. So, not more than 1 month. We have the duty to teach the child about God as early as possible. No? As the child's mind begins to unfold. Gapurma pa lang ang mind sa bata, we have to teach them about God. Simple lang good. Ang na ay evil, na ay si God is the creator. Siya nagbuhat nato. He will punish sa mga bad ng mga bata. He will reward, go to heaven. Ana, baka simple. Mga binata-bata. So as the child grows, mas medyo is higher na, specific na imong sulti. Pero mga general lang, there's good and there's evil. There's God and there's evil. No? Angel Jesus, muna. So di pa gina nila may sa akong kalibog pa si Anding anong matay si Jesus sa cross. No? So why Papa Jesus is wawa? Ayan siya. Because Papa Jesus fell down from the cross. Matay ko, no? So kadugayan, mahinahinay lang. As the child begins to talk, sugod-sugod na sa istorya, sugdan na nimo to teach them to pray. Huh? Even before they go to school. Problema, pasagdan na ito mga maestra, mutudlog, ampo. Kita pa lang, wala pa siya kadto sa school, dapat kabalo na siya. Si Andy, mutubag-tubag ng grocery. No? Mag-Gilmeri na. So, makita niya before meals gapray mo unsay makita sa bata mas ma-absorb niya ang mabutang niya sa iyang system. So muna usahay malimot me nga mo pray ang bata na mo yun, we have to pray, no? What he learns from instructions will be triply reinforced. Unsay makita sa bata, mao iyang sundon, dili mao imong isulti. Mayon siya, oy panglimpyo diha, oy pusimba diha, oy ayaw mo ana. Dili kay na niya ma-pick up. Ang iyang ma-pick up kung unsay imuhang iyang nakita. Mura na silang carbon copy, Xerox copy. Mura na the way ka maglakaw, kuha gid niya. The way ka musulti, kuha niya. No? Because ang bata mura na siyang sponge. Bisa pa kung saan mo, ang sulti nimo di kay na niya makuha. Visual ang bata, unsay makita. Huh? Child absorbs so much more fully than what she sees. So that's why the best Catholic school in the world cannot make up for a lax Catholic home. Bisag unsa kuno kanindo sa eskwelahan, dili makalupig o dili maka bag-o sa imong bata kung ang inyong balay mismo walay hapsay. No? Kung lax. So we keep on blaming the teacher. Ganun na ingani akong anak, manong walay batasan, manong wala na unsay pangtuduan No. So it starts sa school, no? Sa una ko nung panahon,
Kung mabagsak ang bata, nganong nabagsak man ka, nganong gamay man ang grado nimo. Karon mo ng panahon, kung mabagsak ang bata, gamay ang grado sa bata, dolon teacher, nganong gamay ang grado sa akong bata. No? Nausap na. Anyway, as the child grows, adolescent, dapat magbantay ta sa ilang friends. Bantay nato ang ilang entertainment, music nila, mga libro. Dili nga, tagaan akong freedom, no. Pwede, freedom has limits. Na siya limit, monitor yung ka. Dili pwede kay basig, ulahin na lang ka. Tuwa na siya sa hibutanan, gasuyop na ka. No? Labi na ang adolescent. Monitor, tagaan mo certain degree of privacy, but not total. Because they need guidance. Even their companions, no? Offer guidance. So, dili pwedeng friend lang kanila nga mura kag barkada. Barkada, friend, but limit nga naagya po yung authority. Kaya kung masubrahan po ka, so, dili lang nimo ingnon na yung mga bata nga mo simba, kundi uban gyud mo simba. The child will learn to love Sunday Mass. Okay? So kung gusto ka mo dako kuno ang imong bata nga balance ang iyang pagtubo, nindot yun successful, unsay secret? You have to love your wife. Or wife, you have to love your husband. You have to love each other. Kaya ang usap mo ka parent, ang iyang happiness, dito niya ipaupok sa anak, ipalanggaon yun niya kaayong anak, mo expect siya too much sa bata, dili niya love ang iyang husband, sila sag-away, pero love kaya niya, ihatag niya unsay gusto sa bata, love, dili normal ang growth sa bata. Bisan pag masipyat kuno ka sa imong pagpadako, dili, bisa pa kuno dili ka magbasa og psychology books on how to raise up children, if you genuinely love your wife, if you genuinely love your husband and your child for the love of God, no? However, parents who truly love each other in God and their children as gifts of God may be comforted to know that not much else is needed, even if they never read a single book on child psychology. Kay ma-feel na sa bata ang aura that you love. But you don't love him, you don't respect your husband, pinasulti ka, pinainsulto, pinasingka ka na, you don't love each other, then abnormal ang bata nimo sa pagdako, no? So, you can make a lot of mistakes. No one is perfect sa pagpadako sa bata, di ba? Trial and error sometimes. You can make a lot of mistakes without doing a child any lasting damage. Because in such a home, the child will feel loved and wanted and secure. He will grow up to be emotionally stable and spiritually strong. Kuha? So don't expect your child to grow emotionally stable if you don't love your spouse. You have to love your spouse. Especially makita sa imong anak, tubag ka sa imong asawa, pinasingka, pinainsulto. Okay, what is the obligation of the children to their parents? First, if their parents already dead, your basic responsibility is to remember your parents in your prayers and offer masses for them, no? And visit them sa occasionally have masses offered for the repose of their soul. That is your basic. So kung wala nimo na nahimo, you sin against the fourth commandment. So kung buhi pa imong parents, ang pagtabang nato sa atong ginikanan will depend upon the age and status, no, of their status. So ang pagtabang sa atong parents dili lisod. Labi na kon sa gamay pa ta pinangga ta sa atong ginikanan. Amen. Dili lisod ang pagbayad, pagsukli sa kaayo nga gihatag sa atong parents, no? Natoy pasyente nako, paoperahan nilang ilang nanay. Ang ilang tatay, tiguwang na gaduko-duko. Isa sila ka barangay, tanan nga magsuon kuyog, kuyawa, kuyogin mo. Yung pinangga kay na among tatay dak. Grabe kay ni siya, no? Kugihan ni magsasakala ni pero maayo kay siya pagpadako sa mo.
Tanan sila kuyog, suporta yun, no? Pero, sa yun, suklian. Pero how about parents nga mga pintas? Parents nga nakatilaw ta og abuse, wala kaayo, palahubog, irresponsable, lisod suklian, no? Lisod nato tabangan mo rag bantay lang among dako lang ko. Oh? Example, gibiyaan kasi mong nanay. Okay. Brutal father. So in that case, you need to use what you call Christian love or tawag supernatural love. Dili na emotion yung mong gamiton, kundi supernatural love. Christ commands us to have this kind of love towards all unlovable people. Okay? So dili, ingon si God, if you love those only people that loves you, what is the difference between you and those ungodly, di ba? So, bisan pag gibiyaan ka, gisalikway ka nila, we have to wish and pray for their well-being, na mamaayuhan sila. Desire their salvation. Ipangandoy nimo ang ilang kaluwasan. Yung mga ampo ka para kanila. No? Bisa pag-unsa ilang ibuhat. No? Bisan pag imolest ka. Pwede kung imolest ka, ipapriso. Yes, but in your heart, you have to forgive them. O andam ka, ngamutabang kung naslay panginahanglan. Nga naman, kung wala sila, wala kay kinabuhi. They are the extension of the creation of God. Muna nga, hate gid kaayo ni God ang dili pag-respect sa parents. Because through them, you are created. Ha? So, pangutana, kinahanglan ba gyud kung magtiguang na ang atong papa o mama sa balay gid nato mupuyo? Kinahanglan ba gyud? So this question kuno cannot be answered by a simple yes or no. It is a complicated matter. It should be consulted with your spiritual director. Kay sometimes mangod, sabi na sa Amerika ang setup nila walay helper, walay lisod kayo. So pwede sa nursing home, pwede sa mga special caregiver, pero depende na, no? Sa inyong sabot-sabot. Walay definite nga tubag ang simbahan ngayon nga kinahanglan sa balay gyud, no? Depende sa sitwasyon. Okay? Ang importante, mao ni principle nga atong i-follow. Nga according sa history sa Bible, makita nato nga ang Ginoo naghatag og special blessing sa mga anak, sons and daughters nga naghatag og unselfish love sa ilang parents. Oh. So it's the sacrifice, self-sacrifice sa makita sa Ginoo. Eh pwede man nimong ilabay lang nimo imong parents kitiguang na dito na ka nursing home, mga kwarta bahala ka diya. No. Pero kung depende sa sitwasyon, no? Makita sa Ginoo ang imong effort sa imong heart. So, ang duty nato, responsibilidad nato sa atong parents, labi ng indigent or disabled, is a duty that binds in conscience. Meaning, makasala ka kung di nimo na sila atimanon nga disabled sila or indigent na sila. So, ang tanawon sa Ginoo, ang pagka-genuine sa imuhang gugma. Pwede nimong tabangan, pwede nimong naa sa imong balay, pero pasingka-singkahan mapud nimo. No? It will be the genuineness of the love that is behind what is done that will count the most. Ma-honor nato, mapasidunggan nato atong parents kung ato silang konsultahon. No? Mudawat kita sa ilang mga koreksyon, sa ilang mga pagbadlong. Musikta sa ilang advice sa mga important matters sa atong kinabuhi, labi na sa atong pagpakasal, important matter na siya. Muduol ta nila, mga itag-advice, mapasidunggan nimo sila. Pero ang nahitabo karon, nangasal na lang, mag-secret marriage, wala kabalo ang parents. Dako kay nga tamparos sa atong parents. Kasal-kasal lang kamo kamundo ha. Tapos kung nagkabulilyaso, dagan kay mama, papa,
mama, buros na ko, imo lang ni anak, ikaw bantay, trabaho ko dito. So, walay apel si mamang papas, kasal, tanawa. Ingnon si papa, anak, murag wa ko'y sali ka ng tawhana, murag adik, gina, kuhan ka, kontrabida man ka ma, kontrabida ka pa. Di gid maminaw. Pagkakuha na, hilak na. So, seek their advice in important decisions such as the choice of the state of life or the suitability of a prospective partner in marriage. Important kayo. You honor them by doing that. Like, bisag kung kabalo na ka sa tubag, doon lang ka, advice lang ka, because they feel proud nga imos lang i-advise. Maras lang, matouch sila ba? Pero kung ignore lang nimo, imong parents, ma-insulto sila, di ba? Parents, dili pwede mo obligar sa ilang anak na kaning tawhana mo imong ibanahon o imong asawahon. Di ko type na siya, dili ta pwede mabuot. Huh? Parents may not command a child to get married. O dili po siya pwede, gusto ko magmandre, gusto ko mag-single. Nili, mga asawag yung ka, mabanag yung ka, dili pwede na. You should not command. No? Ang ilaha, must advise lang. Parents may advise only, but not command. Kuha ninyo? Huwag mo ingon ng bata, gusto ko magpare. No, dili ka magpare kay ang itsura nimo, gwapo ka, pang showbiz ka. Katong maot lang. Oo, okay? Kato si si amanghod, maot. Nugon ka, dapat pilot ka, dapat kay bright ka, dapat doktor ka. Dili pwede. Dapat suportahan natin sila, no? They may not forbid their child to lead a life of Christian dedication, such as a priest, religious, or lay person. Abuse of power na. Kung makasala na kita, kumuhimutan niya na. Okay. The most difficult part of child's life is adolescence. Ang pagbibinata, ang pagdadalaga. Muna pinakalisod sabton ng mga bata. So, ang parents dapat hugot, taas pisay yun. Lisod kayo. Mga di na masabtan. Nga naman, kaya ang bata during that time, torn between two lovers. Torn sila, galibog sila sa independence, no? Independence o dependence. Bata ka, kanunay kang nanginhanglan sa ang imong panginhanglanan, kanunay naa sa imong ginikanan. Nya karon, naa po ka sa stage nga gusto na po ka, nga dili na manginhanglan sa imong parents. So, naa sila, torn. Growing up. Tapos naapay peer pressure. So, usahin, mas idol pa nila ang ilang classmate, advice sa ilang classmate kumpara sa imuha. No? Nga ikaw, ma-hurt na ka kaysa una, ikaw kanunay ang dalangpan, kanon dili na, friends na. So, ang atoa dapat firm ta. Say firm, sabihin siya ganit. Hugot. Dapat hugot, pero balansihon sa understanding and patience. Kaya kung masubrahan ka kahugot, rebelde. Masubrahan pong kakaluag, wala pod. So, balancing act. Balancing act. So, sa mga bata, sa mga anak na seriously ridicule, pakaulawan ni imong parents, insulting them, cursing them, imuhang mulayon, imuhang parents, refusing help, wala nimo tabangi, nga nanginahanglan sila, no? O hinungdan ka nga nakapasakit ka, na ako'y one time, true story sa akong friend gisulti, wala matuman ang iyang gusto nga bahin sa motif sa color sa sanina. Gingnan niya yung parents, you are the worst parent in the world. You're the worst. May spiriting hilak sa parents. So, if you do that, you are cause a grave sorrow to your parents. It will be a mortal sin. It's a mortal sin. Panumdo, delikado kaya na para sa mga bata. Mga anak. Isa pag-unsa nakaka-manager, bisag asa nakanaabot. So, sala ni siya sa pagbuhat sa usa ka tawo nga di nimo kaila, di ba?
Pero kung buhaton nimo ni sa imong parents, doble ang iyahang sala. Ang mga bata nga dili patuo sa ginikanan, venial sin na siya. Pero kung dako na ang bata, tapos imong pahimangnuan, avoid this bad influence ng mga person, kung dili mo tuo, no? Serious matter ang imong advice, and isla pa to, it is mortal sin. Bad influence, do not go with these people. And then isla pa to, that is mortal sin. So usually, ang mga bata, gagmay, ang ilahang dili pagtuo, out of forgetfulness, carelessness, so it is not a grave sin. No? It's just venial sin. Okay, fourth commandment. We are expected to love our nation. To love the Philippines. Kinaaman ta dire. Okay? We have to love our nation. Ang pag-insulto sa imong nation, sa imong lupang natawhan, is a sin against God. To obey lawful authority. Obey, respect the police, respect our mayors, no? So, bisag ka na sa sinihan, bayang magiliw, dapat tindog kita kung bayang magiliw. Ang religious freedom, dapat i-respect ni siya sa no? Balaod. Pero nai-limit ang authority sa gobyerno. Kung ang balaod sa gobyerno nakalapas na sa balaod sa Dios, dili na kita makasala kung dili nato ni tumanon. Ang atong responsibilidad una sa Dios, then sa balaod sa kalibutan. So moingon sila, dapat kamo nga mga doctors, you are required to abort. So sa Amerika, no, required sila. So dili ka obliged mutuman na because that is already against the law of God. Unahon ni mo tuman ang, so nice saying, ang usa kuno kasala bisan himuon sa usa sa mga tawo o sa gobyerno nga dili sala, sa mata sa Ginoo sala gihapon, no? Part sa commandment number 5, no? Ang commandment number 4 is to vote. To boycott is a sin. You have to do your responsibility to vote, and vote wisely. Vote with conscience according to your Christian principles. Okay? Kanang may nga sila ang gisulti ni Bishop Morrow. Kanang ang imong kandidato kabalo ka dili sikat. Pero kabalo ka kanang imong kandidato moral, tarong. Nga ang dapat kuno bisag dili na siya mudaugay kay dili sikat, kabalo ka mamildihay, butuhan gyapon nimo na kung kabalo ka. Kaya naman, kaya ang tendency nga imong butuhan katong mga mudaugay kay anugon imong buto mapildi ni, kung ang tanang tao naguna-una pareho sana, di wala gyud mobuto niya. Di ba? So dapat kuno butuhan nimo ang imong yung gituuhan nga tarong bisan pag dili siya mudaog. Okay. We are required to pay our taxes. That is our obligation. Klaro kayo na sa Bible. Render to Caesar what is due to Caesar. Render to God what is due to God. And if the opportunity comes and then the need arises, we are required to defend our country. Mga lalaki, you have to serve the military. Part na sa fourth commandment, to defend our country against unjust attack. Simba ko palayo. Tabo na. Okay? So in the end, respect for and obedience to the lawful authority of this government is a service given to God. Why? Because all authority flows from God. Amen? Okay. Any question? Bisag dili related sa topic?